Ang 2040 nagsilbing lucky wedding year alang sa ubang mga local showbiz celebrities. Sama nila ni Iya Villania ug Drew Arellano nga gikasal ni atong January 31. Human sa napo ka tuig ang duha gingong sekretong nagpakasal sa Nasugbu, Batangas nga gisalmutan lang sa ilang mga closest friends ug family. Niadtong March 21, ang couple nga si Karil ug Yael Yuzon nagpakasal sab sa San Antonio de Padua sa Silang, Cavite. Ikumpirma lang ni Karil ang wedding plan sa February sa It's Showtime. Niadtong Mayo 1, si Kim Jones ug Jericho Rosales na sab ang gikasal sa Shangri-La, Boracay Resort. Ug niadtong June 14, si Boots Anson Roa ug Francisco King Rodrigo gikasal sa Archbishop Palace, Mandaluyong. Niadtong niaging buwan, November 12, nagpakasal sab si Amy Perez ug Carlo Castillo sa Antipolo, Rizal. Nagpakasal sab niadtong November 29 ang aktor nga si Joros Gamboa sa iyang longtime model girlfriend nga si Kathy Kimberly Saga sa Fernbrook Gardens, Alabang. Si Bianca Gonzalez ug JC Intal kay numdumang nagpakasal sab niadtong December 4 sa El Nido, Palawan. Ug niadtong December 8, si Aiza Seguera ug Liza Dino Sab ang nagpakasal sa California. Si Neri Naig ug Chito Miranda nagpakasal sab niadtong December 13 sa Taguig City ug December 14 sa Tagaytay, Batangas. Ug sa di pa matapos ang tuig 2014, si Marian Rivera ug Dingdong Dantes na sab ang kaslon karong December 30 sa Immaculate Conception Cathedral sa Cubao.